No! Cheese. Look, grabe mo. Pinalipong ko, nawuri ko sa kasal. Pre, unya nalingaw ka diri sa Panglao, pre. Perting lingawa, pre. Pre, ganahan pa ka muli sa Tagum, pre. Putik ka may pre, ganahan pa dahil kumuulig tagong pre nga diri na ko nakakita og white sun. Aside ana pre, kita jud og white legs. Na, nanapod ka. Ikaw gyud pre, di jud ka mo tagam ba? Kay wasik light man chicks tirada na pud ka. Ay, nagsaba dra panghimuston wala man siya. Manirada tanto ha. Wala, di ko ana pre. Eh, mahadlok ko kung bisting magabaw ka tong bukton kitin dako ah. Ah, di ka magchika-chika ha, ni na lang pre, what if mamakla ta? Ah, grabe ha. Sa kadaghan-daghan chicks diri pre. Mamakla pa gyud. Buang man siguro ka sa inyo ha, ni anak ka nga di ka magchika-chika. Mamakla na lang ta. Grabe ha, diri mo sa Sikihor na maayo ta unya sa Panglo mo tirada na pud ta diri. Paminaw lagi pre, mamakla ta pre, remit ni mong kwarta ka Miss Pink. Oh, Adi ko hayahay kaayo. Sige ra ko i-remit na ko nya. Ang share ani 30% na pa nakuha, di na magsilbi pre. Ah, imuha na lang, 10% lang ihatag sa O kuha. 10% okay ra, 10%. Oh, Pwes ra mamakla tirada. ta. Ngita ta kay murag dagan. Ang bakla diri pre, dollars kayo. Mao ba? Mga foreigner. Foreigner? Foreigner. Samantara. Sure ka pre? Tara mangita ta baktas. Tara. Dito, tara, tara sa Ah, tara. Mayon tag na BB boys diri oy. Para dili kansi ako pag-anhin diri sa Panglao ba. Asan, asan pre? Tara kita ka na nagduyan. Ay, puti kamay murag mo man nakatong dito sa ubay pre. Hamo pa naman sa ubay. Mao oy pero okay ra pre kay galante ba yan? Ako dako kay naghatag. Ako gatag si mo tinagi no. Oh, Biradahin na pud na pre, sure ko anak pre. ikaw sa ka. Ako silisto ka na. Tara, Tara, tara. Hey! Hi Dam. Dam! May hapon, Dam. Wala, you look so family Dam. Uy. Nalipong ko sa duyan, nalipong ko. Nalipong ka, Dam? Kadol, kadol pre, kadol si Monchis. No! Si Monchis. Look, grabe mo. Pinalipong ko, nawuri ko sa kasal. Okay, putik. Ayun, Dam, dili ako imong customer karon Dam. Ay, dili di ako. Dam, wala ka nagbrala gid ang uglak. Ano ka inipol? Kuya, ayo ara SPJ. Uy. Six, six. Uy, asa ka ko ninyo be? Ay, inya, inya na, inya na, Dam. Ayo sa Dam. Dati atuan ka ron. Istorya sa tadam kay. Awa dam mo siksiki ka way puson. Ay, pregnant manggod ko. Dili pwede gamiton pre. Di pwede, di ka pwede gamiton na. Pwede ra kay dili naman ako maburos, kay buros naman daan. Safety ra pre, safety, Safety ra. safety. Ay, Utik, di. utik. I-rate na ko sa imo dam mo dam. Tanawa. Wala kaila kaila na may kaila Kani na happy pre. kay ka remember ka tun sa bay bayabasan sa ubay. Naon sa rekta? Ayo basta sa diha. Kuya rasa ri mo oy. Kalma lang dam, ako rin bahala ni. Ay, ikaw po? Oh, naunsa ka dam, ingon rin mapautro ka nako. Dax. Oh, lagi mo. Sige. Ang pero ang rate dam kay Kuas naman, doble na. Dili na to pwedeng badang 5K. Uy, Ah, sige lang oy kay Bohol man eh, pwede ra. 10K. 10K. Basta pre, sabot na to 10% gapon ko ha. 2,000 rin mo hani ha. Oh. Uy, ay paminaw dam. Ay, 10%. sa libo ra pre, kay 10% naman. Ah, okay na. Sige na, ubos na para sa kayo na kayo bahin niya. Oh, basta. Pasiko, kami Oh. na bala dra. Sige na, dam, Dam, tara, dam. kada bala dam ha. Tara, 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 tara. Gagaya po ato uy. Lah, Dusa. Uy, kanta kaya ang nisip. Uy. Gaya po ni mo ni Baktas uy. kita pre. Ay, Sakit. Pero okay ra pre kay dako dako. Pila man na, pila man na. 10K. Oh baby, 10% ba, 10% kalibo. Oh, takay takay ang mangka. Ay, kanang pangutana ko pre ba kanang ubi ka na bitong mamakla ta pre. Kanang insa ni tirahon? Ako or siya? Na. Na nabali na ito. Ay, atay. Uy, sakit kayo. Ako kasi binuhi pre. Bahala na ka dra, basta labas na ko dra, 10% na anas po ah. Kita, uy.